guys, kanang atong buhaton karon is wasingan nato si R150 kay sa buga gyud no. Sa buga niya walay klase. So oras na pod nga kita na po mo serbisyo kaniya. Naay sa paglimpyo sa yang kalawasan, paglugod sa mga lagom-lagom. Okay, ugaw kayo. Ugaw kayo. Ugaw kayo bay. Ugaw kayo. So, karon nata diri sa kilid sa ispan para diri ta magpatubig. Nagdala ko diri mga sabon, mga brush o uban pa. So, sugdan na nato pagbasa. Atuan ang nabasa si R150. Oras na para nga yan nga ko biskot. Oras na para ato na po siyang samunan. You've been trying to survive. Life is low down, don't know how to flow. You don't care anymore for a change in your life, and you know that I know. I gotta feel you, show me the real you. You gotta give me all that you got. I gotta feel you, show me the real you. You gotta give me all that you got. Eh? You've been hoping for a prize, and it has never worked that way. And you can't stop to believe in the devil of lies. Can you say what I say? I gotta feel you, show me the real you. You gotta give me all that you got. I gotta feel you, show me the real you. You gotta give me all that you got. Eh? Go back in your body now. Akong nahuman nga washing sa kabuya yun. Guys, wait lang guys, dapat na edit. Pakita na ko nyo with edit. guys.
ba limpyo kayo kada kita naon sa mata gyud. So di ko gusto nga mabitin mo guys. So magkuan ta karon mag sound test tapos ang apido nga nakabig elbow tapos ang yang elbow namban made in Thailand guys. Pa-deliver na ako kay gusto ko nga gusto sa gamay tsada po sa gamay balik ang tagiyan ay gamay. So ano na siya guys, akong yun. Tapos akong kumuton ang clutch niya. Guys, di ko gusto nga mabitin jud mo napay sa video. So mo ni karon nangita ko nanawag ko og bata dito sa musilingan para nga magpa-video samtang gamotor ko sa akong motor. Tara siya. Ya pangalan Berwin, ano ba si hi. Hi. Taga gani ka Berwin? Taga Pinatilan Purok 3. Ah, Purok 3. Oh, unsay pangalan mo tinuod? Berwin ra. Berwin. Salamat kaya dako kaning tabang imong hatag sa Berwin. Dako kaning kantidad na marangan ko nimo sa pag-video, sa paghatag og kalipay sa tong mga tig pananaw. Sige guys, di namin mapadugay pa. So guys, tara ato na yung testingan kaya usog ang motor. Full engine start. Maor sa to karong adlaw. Salamat sa suporta ninyong ginatag kanako para mag video pa sa uban panghitabo sa akong motor mga kauban ko. So guys, ako'y close akong next vlog. Basta guys, see you on my next vlog. Thank you guys.